Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Oh, come on, Chana. Ako na noon. Nga dili niya katipon. Ikaw tingali, my friend. Siya? Basig ikaw ay nagdag visit sa buhay ni Bong. Ikaw, Leche. Ay kung balik ka sa kay Patas, beta. Say patas na ta. For your information, my friend. Ha? Paminaw, ha? Uwahi ka na kais kinabuhi ni Bong. Ako BFF. Ako'y naguna nimo. Unsa? Nakik-share lang ko nimo kay Galata. Ako'y naguna ni Bong. Kasabot ka? Apple. Yes, Chona. Ako'y naguna. Pero dili ko tantong hangul. Ako nag-share nimo. Mao nakaangkon kag kalampusan. Nidilanto ka. Nakaruhay ang imong life. Maswerte pa gani ka kay nako. Pero sadyang naana ka sa taas. Dili na ka makamaong mulingi kung diin kagikan. Ha? Apple. Pero kasabot ko, nahubog lang ka sa imong naakaron nga kalampusan. Silong. Yang karong nanawag man ka? Nanawag ko, aron pa sidanan ka. Nga utang buot lang palayo kang Bong. Huwag kang boncho na. Ayaw nagpuni ang akong mga kasakit. Unsa? Kasakit? Di lalim karon ang akong kahimtang diri. Oh, mao ba? Yano nga magdasi og batan ng babae. Pakit-on pa ko. Giutong ko kinigtanan Apple pero kisakitan ko. Mao ba? Wani mo sulti si Bong sa imong gibate karon. Di na ko ikapabati niyang akong mga kasakit. Kinahanglan mo sabot ko. O dili ba imong pugngan ko siya sa iyang kagustuhan. O kun mao pa sagdi. Apple. Kaya mo yan. Kaya mo. Madiskarte gud ka, di ba? Apple. Lakip si Apple. Musultin ako nga madiskarte ko. Si Amay kung pangayuan ako kunahuna sa mga pangitabo sa palibot. Kung makita niya nga muhila ko ang iyang isulti, nga kaya na ako, ay madiskarte ko. Si Athena maugi hapon ang isulti, kay madiskarte ko. Pero bisag giunsan ako mga ko kaugalingon. Ingon sa nindot na ako ang kasakit. Asa ko to mga ko pagpailom. Pila na kayo gayon nga gipasakitan ko ni Bong. Sa'yo na kayo niya nga napatan ko. Pero nag-antos ko. Pero sa kabot ni Alan, sapnayon ko. Sa amo pa nag-uban ni Bong, sa'yo na kayo niya ang pagbanghag rin ako. Sa'yo na niya nga iya ko kasabaan. Pero si Alan, ako ang mga saba niya. Ako ang musingka. Ako ang musugo ng Alan. Pero dili, ako ang suguon ni Bong. Asa ko to mga ko pagpailop ni akong kahimtang. Ma'am Chona, Amay, Lala, naunsa ka man? Nagahilak ikaw? wa man amay. Ay, dili ka makalimod, Ma'am Chona, oy. Nagahilak gid ka, oh. Say, di lang kapugngan amay. Gihilakan nimo ang
inyong kahintang ni Sir Bong, no? Tinuod na, amay. Ay hala, ayaw ba apakit as Sir Bong, ana, ha? Ingon anang imong kahintang. Ano? Ay, dili siya gusto, ana. Mo iyang gusto nga ang tao nga iyang ikauban, kanunay nga magpahiyom. Dili magulanon. Mao ba, amay? Lain ka na kinaiya sa sir? Tunam ko'y kauban diri sa una, no? Nay ang dagway, magsigilag mugot. Ay, wa magtugay, oy! Ipapahawa ni Sir Bong. Amay Sibong, nigawas na ba? Di ba matod ni mo naasiya sa command center? Ay, oh, nagtanaw sa CCTV? Nga naman, unsa may ang tumo nga, mutanaw siya sa CCTV. Ay, wa ko mahibaw, oy, Ma'am Chona. Basin og, naana sa tiyang huna-huna nga miari katong alan, nga imong kalipin o gamahan ni Athena. Unsa? Kamusta yung mapatanaw sa CCTV, sir? May nakita ko, humba. Saan mo nakita, sir? May nakita ko nga nagkapaturok sa kong pagduda. Pagduda. Sa Nga doon na'y traidor sa palibot. Sir, kinsa? Ugo siya mong nakita. Ha, sir? Unsa? Ayaw nagpangutan na, humba. Ay, kuhan mo ko, sir. Mas bayo na may bawat, ha? Kay kuyaw man punta na, God. Oh. Kung sige kuyawan ni mo, May unta nang may bawat ba para di ta magpangutan na sa atong kagalingon kung kinsa kay imo pagduda. Nga apil baka ako o baka samtang di pa kumusulti, humba. Dudahi ang imong kaugalingon nga apil ka. mag-sure niya, sir. Apil unsa? Apil sa akong gidudahan. Niyabag naman taan ni. Kadayhan ako ni mo, sirya magduda ka na ko, ha? Nakaila ka ba kang Judas, humba? Judas, sir. Katong Judas nga nagbaligya kang Kristo. Kaila ka to. Wa may naman nag-abot ito, sir. Kadto si Judas. Usa to sa apostolis. Nakahimo man gani pagbudhi kang Kristo. Unsa kada ka nga dili ka usa ka apostolis. Sir. Amay! Sir, nga no? Asa si Chuna? Ay, akong panhion ni mo? Pagdali. May tuyo ko. Ay, oh, sir. Bong? Mangutan ako. Tinud-anay bang mularga paingon sa gawas si Athena? Mao man na iyang sulti. Asang dapit sa gawas sa nasod siya mo adto. Sa Dubai man tingali. Gusto kong mahibaw kung asa siyang dapitas sa gawas sa nasod. Kun mo balik, akong pangutanon. Di mo makontak? Dili gyud, Bong. Mao ba? Nganong interesado di kang mahibaw kung asa siya sa gawas sa nasod. Aron tabangan ko siya. Kun mabalik, akong paduolo nimo. Buhata ka na, Chuna. Pelan! Bye! Uy. Milingaw ang bahay. Wala sa diris bayalan taon. Asa nga siya? Bida niya taging disgrasya ni tawana na. O, ang motor ni Besindoy nga ako giwaman, wadre. Nako, gigamit magkahangala taon. Di ko mapulan nga magsigbalik-balik din sa Mountain Resort. Pamasin nga akong magkita si Inday Athena o Chuna. Oh, yun na. Niabli ang gate. Chuna! Dili ni mo biyaan kining Mountain Resort. Oo, Bong.
Misakay na siya sa Land Cruiser. Nakalarga na siya. Sundan ako si Bong. Kinahanglan ka mahibang ko. Unsay ang bigyan din ng tawanan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!